Streams! Mayong adlaw mga igsuon, atong bisitahon ang giingong entertainment capital of the Visayas soon. Ug pinaagi sa aerial viewing, makita nato ang gitabunan aning asul nga scene, ang mga kausaban ug pagsibog aning gitawag nga South Coast City nga gilangkuban sa duha ka higanting korporasyon, ug mao kini ang SM Prime ug Ayala Land. Giasoy kini nga adunay kinatibuk ang investment budget nga 300 bilyones ka pesos ug pagagastuson diri sud sa 26 ka hektarya nga luna sa South Road Properties. Gipasigarbo kini nga adunay uska hektaryang parke, adunay arena susama sa MUA sa Metro Manila, apil ang usa ka convention center ug uban pang mga pasilidad para sa klase-klaseng gamit ug katuyuan. Tara ug atong lilion mga igsuon unsa nay nahitabo diri sa tinabunang bahin sa SRP. Mao kana ang atong update mga igsuon sa South Coast City sa pagkakaron. Ato na usab kining bisitahon usa ka bulan ug mapuhon. Kini si Gawens, ang inyong higala sa Cebuano 123 nga nagasulti amping mo mga igsuon ug hinaot nga magpabilin kitang mahapsay kanunay.